Sa laing balita, padayon na sinati ang pagdahili sa yuta sa mga barangay o sa barangay Manipis, Campos Size sa Dakbayan sa Talisay. Ang mga dapit gibutangan o barikada aron waunay mga motorista nga moagi sa dapit tungod sa kadelikado niini. Ang report ni Femery Dumabok. Sukad sa pagsugod sa 101 hangtod ganihang buntag, padayon gihapon ang ginagmayng pagdahili sa yuta ug pagkahuog sa mga bato nga nakaali sa kadalanan sa bukirang bahin sa syudad sa Talisay. Ang ubang kadalanan nakuhaan na sa mga nangatagak nga mga bato ug yuta. Nakigtagbo si Mayor Samsam Gulya sa taga City Disaster, City Toda, CSWS ug uban pa aron hisgutan kini. Nagsigig po dayon ng landslide actually ubay-ubay ang mga major areas na nay duwa ka areas na major kay ang landslide. Manay mga tulo ka buok na patak-patak lang so mo nay gi-clear karon and hopefully nangay kog update sa DPWH hopefully ma-cleared tanan within the day. Gahapon nagbutang og barikada ang City Toda sugod sa Barangay Lagtang apan gisibog na kini karon sa Barangay Campo 4. Kini ang unang barikada aron dili basa-basa nga makasud ang mga motorista ug ang mga bisan unsa pa nga mga sakyanan apan sa unahan nga bahin pa sa di pang Barangay Hall ug sa Barangay Hall mismo. Ang adunay mga musita nga mga sakop sa City Toda ug ang mga barangay tanod mismo mangutana sa mga motorista kung taga-asa sila ug asa sila padung. Kung mga residente lang diding dapita ang tugutan pa nga makasud apan kun mulahos na ngadto sa Barangay Manipis ang did-an na gyud nga makaagi dinhing dapita. Tulo ka blockade aron at least pagsiguro lang gyud nga nagabot nga sa third di gyud siya kalapos. Miabag usab sa pagbantay ang Talisay City Police ug ang City Disaster Risk Reduction and Management Council. Ganihang udto giunong una ang clearing operation tungod sa pagbundak sa kusog nga uwan. Padayong gikordon ang unom ka mga panimay dinhi sa Barangay Haklupan. Nataga na og pasiunang tabang sa CSWS ang 8 ka mga pamilya nga natala ang apektado sa pagdahili sa yuta. Gitun-an na usab ang paghatag kanilang financial assistance. Samtang makigalayo ng LGU sa Mines and Geosciences Bureau. Mind you, ang rock folder ba nato kay mga tagahawak ang bato, dili lang kay basta bato. No? So that is very dangerous. You cannot kanang estimate kano saan na siya matagak. Please understand us kay because it is your lives are at stake direct. Oba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Naluwas ang usa ka banay human mitikyaob ang ilang bangka sa sakop na sa Pamilacan Island ug Luay sa Bohol. Matud pa ni Luay Mayor Hilario Ayuban Jr. nanagat si Efren Serra kagahapon sa buntag uban ang iyang asawa ug anak nga babay. Apan kalit lang gihapak sa kusog nga hangin ug bawd ang ilang bangka hinungdan sa pagtikyaob niini. Maong nagpautaw-utaw na lang sila sa dagat. Dali silang gi-rescue sa mga sakop sa Philippine Coast Guard Substation Luay. Apan lisod ang mga rescuers gumikan sa dagkong mga bawd ug kusog nga hangin. Gumikan niini nagpakitabang ang Coast Guard sa Maria Rita fishing vessel aron maluwas ang maong pamilya ug malampuson silang naluwas. Apil na ang ilang bangka nga wara usab maguba. Sa nasayran apil sa gipaubo sa storm signal number 1 ang Bohol kagahapon nunot sa bagyong Lani. Gani may pipila ka mga lugar sa Bohol ang gibaha gumikan sa kusog nga uwan.